Ang kira mga choy, atong sili na kanihit. Ha? Gaya na kayo ay. Ano pa? Jadi dapita. Puro demonyo. Nagsuok yung pulos demonyo. Wag kita tarong. Hanga siguro na. Di ay. Karon di Marjan. Ha? Marjan ba? Asa karon popo. Kalitar man mukalitar man tungha ng buwang kuan. Lo dadaraw. Mabay uniktan. Dam na manok le. Ayaw tara. Ako na hawan parken. Usa mo kabuang ni mo ron. Manaray ka ba di mo mahuyog par? Mana kuan ako sitom ko nang tare kan. Ya kana siguro ka nang dako. Timburo hayag buon. Hayag buon. Nare ta. Asa man nare deh? Ista mo ron sa kwan. Luyang. Bugo. Ha? Luyang. Sisiyo na ako sa saluyang. Kag ba gusto na saluyang ato ta sa bugos ang dami kay ani mong 20 mil ito mahimok 50 mil. Ako makadawag. Mo koyo be ka pre. Mo koyo ka na siya. Ako le lu. Ayaw ko yung guys. Ako bile lang me ay. Nako 500 dire ako Na, ikaw, sada ka babay? Bilang ko. Ako yung tagay para dawa. Wa ko le klaro sa Ako alam biag lang ako. Bihag. Wa mo sa kay patukaan mana. Tanan, sa pamay ito gayon ay. Kana patuka mo mo. Dalawa na pre, bukuha na sa kondisyon ng iyong manok. Kuyo lang pre, kami doon. Oh, sige. Garon sa kang dako. Ayaw mo nito. Gusarap ka da. Galing-haling naman po ka da. Marari magtunduha. Maghaling so. Nasib ka na ito, Piyag. Ang buhat na to. Eh, lo. Mayroon mo buo. Ay, tatambahan yung bisagosap. Pag-anas kung manok ko. Baliw-liw. May paglapadakong siyagit na legismil da. Galgal, hikapa ko, bihag na. May pagkakit di slasir patok-tok sa mumura. Pagdala ko gana ba? Uy. Ano naman ako? Yawa, amas malam na ng kontraban. Gitakyan na. Maliliw na yun. Kabay. Say sama do, naman. Kaniran sama. Say nasuso deh, pre. Sarigid. Awa, oy. Wait tuyo. Wait tuyo. Matay ba? Gigigil ada. Wait tuyo. Di nagtanaw pa ko di TikTok. Kaya ko muniwa na dito. Kaya nga tagtaguran ito ba? Dansa ko si mo. Tama na. Kuha na si ganina rin kasi labre ako sa kong lingkod dire. Muniwa na dito kaya ko. Busla na. Guwapo kaya magdagog lawas mahiwala. Carlo! Ayaw pa tukada. Ikaya tuko na ko ron. Wala ka nag-beer ba? Sige. Paano ba kag-beer paano? Ayam. Bak gini mo. Ang kira mga choy, atong sili na kanihit. Ha? Gaya na kayo ay. Ano pa? Akong pipilian nagngalata. Pili-pili siya. Grabe. Di mo sa'yo sa kabangkat. Grabe di mo niyo. Jadi dapita. Puro demonyo. Nagsuok yung pulos demonyo. Wag kita tarong. Grabe mga sa'yo. Subak tulig ko sa. Hanga siguro na. Di ay. Okay mga choy, mag-cooking shoot. Ato yung luna itong mantika. Okay mga choy, ato na luna itong labas. Sunod ay mikos-mikos na ito kadali. Mikos-mikos na ito kadali. Okay mga choy, ilunod na ito ang atong bihag. Sunod ay mikos-mikos na ito kadali. Mikos-mikos na ito kadali. Ay, mikos-mikos na ito kadali. Okay mga choy, ato na tiplang patis. Sunod, batik sarap. Sunod, oyster sauce. Sunod, atong imigos-migos. Huwag ka lang mga choy, malimtra ka na sa atong vitamins, di lang. Ito ara. Ay mikos-mikos na ito kadali. Huwag ka lang mga choy, unsa mamaya tulugayo na tayo ng haunon. O mga choy, bubod na. Ay! Eating na! Namuwa oy. Oo. Wala na. Huwag na. Mga minuto. Pusili oy. Huwag pa doon. Pamatong.
Dara. Tunggu-tunggu di mo mo doy na. Buk-buk baru. Ha? Buk-buk na. Lagi ng sakay lang eh. Na, namo. Pail-pail eh. Ah. Tiro kung ginusilyo. Ah. Totoo na ko din singot. Sak. Grabe euro tuh sili karena. Ay, pwede ka punit ya. Ihapon na. Moment lah. Grabe marunong nagpugas ug mais. Hari-hari puna po tabi. Sus ngate nihit na lang kaya. So, dagang panasutan pero sili kayo nang ikaw. Loh. Nagpunog mo iya. Kapay. Di-remake ka kanon. Grabe mo batong eh. Hindi po magbatong gisa ba? Grabe. No? Wala pa eh. Papas na sili eh. Pagkang natsuwi. Ay, ingat na na ah. Grabe puro. Wow. Lagi. Wala lagi sili kan. Lamig yung bihag. Along pa ng buhok. Sus ko naman ito, yas ng buhok, ibang kaon. Oh, mga Joy! Linig na! Wow! Papas. Og shoutout din mismong White. Shoutout din kani 14 ay Chiraco. Shoutout! Og Arturo. Shoutout! Og Grimark Salamanca. Shoutout! Og GR Jimboy. Shoutout! Og Eji Birao. Shoutout! Mark Jubil Logente. Shoutout! Og Rulan Apura. Shoutout! Romeo Pakot. Shoutout! Og Michelle P. Whitehock. Shoutout! Og JP Kyongko. Shoutout! Marvin Apig. Shoutout! Shoutout mo dia. Oh, lagi. Three Kings Yungsun. Oh, shoutout! Maencel Galitan. Shoutout! Joshua Mads Official. Shoutout! GR Fuentes. Shoutout! Risita Simangan. Shoutout! Og Michelle Magaliwan. Shoutout! Romeo. Ilyas. Shoutout! Oh, Eliaso! Yeah! Shoutout! Og shoutout din kani Oliver PG. Shoutout! Og Jimar Murastel. Shoutout! Og shoutout din kani Kentoy Kabalikan. Oy, shoutout! Wala, gwapor ba na? Sawa pa ba shoutout diha mga Joy no? Comment lang mo lang mo kontro! kontro. Wow!